Dito hamon hasamar Leyte ay dasayaw nga gisisikati. Ang nagsasayaw hinibida na permi, labi na kung nakisi-kisi. Ang hermana ang nangunguna, hindadara hapot nga ni Kapitana. Nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. At na haladaw kita, napurok ang padis kapusa na. Ang titis mabuthan gala tiro ka, upay-upayan pamustura. At na haladaw kita, napurok ang padis kapusa na. Ang titis mabuthan gala tiro ka, upay-upayan pamustura. May daman liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo ug salampati. Mga sarayawon na Samar Leyte, ang kurat sa bida nga permi. Ang hermana ang nangunguna, indadara habot nga ni Kapitana. Nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. At na haladaw kita, napurok ang padis kapusa na. Ang titis mabukhaan gala tiro ka, upay-upayan pamustura. At na haladaw kita, napurok ang padis kapusa na. Ang titis mabukhaan gala tiro ka, upay-upayan pamustura.